Katungod sa katauhan mapanalipdan ligong baruganan gikinahanglan padayon uswag Aurora makakaigsunan kumusta adlaw na sab nga Sabado karon o ganiya atong tulumanon sa kanginan ang sandigan sa kamaturan ug baruganan. Pakiguban kanamo sulod ining katluan ka minutos alan sa maayong pangagamhanan ug akong partner sa masanandan atong BGMP retired Colonel Mel Torres o kining ubos ninyong higala sa kanginan Joe Mendoza maghatod kaninyo sa mga kasayuran nga angay natong mahibawan. Good morning, Brad Mel. Good morning, Radyo. Good morning, Sambuanga del Sur. Good morning, Aurora. Auna sa tanan, ato unang itunol nga itong pagkatahuran ngadto sa atong bag-o, batanon nga amahan sa lungsod, Attorney Uwin Doroteo Cabahog, ang atong bag-o mayor ng lungsod sa Aurora nga sama panglantaw, paghuna-huna, pagbatig, pagmahal sa lungsod sa Aurora. Ang ato sa nang sakop siyang panimalay, ngadto sa atong mga opisyalis, atong lalawigan, mga opisyalis ng atong lungsod, ngadto sa tanan nga mga pangulo o mga kawanit sa nagkalain-laing ahinsya sa atong kagamanan, sa atong mga igsuong mamumuo, mag-uuma, mga igsuong magpapatigayon o sa tanan nga sa kanunay nagsunod o nagpaminaw ning atong tulumanon. Mayong buntag. Okay, salamat Brad Mel og palarang ta karong buntag Brad Mel adlong Sabado. Bisan pa man sa kabisis yang gimbuhaton og rest day karon Sabado apan niagyod sa atong programa ang atong Kumilik registrar no Kumilik officer nato sa lungsod sa Aurora. Si Mr. Ray Di Mesa atong tagaan siya panahon na Brad Mel sa usa pa sa atong mga pangutana sa iyang pagtimbaya. Greeting ngadto sa atong suking paminaw. Good morning Ray. Good morning Sir Joe. May buntag sa tanan no. Ako si Ray De Mesa, election officer sa Aurora sa Sambuanga del Sur. Ako lang ipahibalo nga sugod ni atong Hulyo 22 hangtod sa Hulyo 31 adlaw kana nga Miyerkules, apil niya na ang Sabado ug Domingo na nagahimo na sa kita sa atong registration sa opisina sa Kumilik sa lungsod sa Aurora, sumala sa resolusyon nga gikan sa Manila nga atong pagregistroon ang mga iski ang nagaedad og 15 hangtod sa 18 ang edad 17 15 hangtod sa 17 nga edad sa atong sangguniang kabataan o ang atong regular nga voter 18 ang edad pataas. Atong opisina bukas gikan sa alas 8 taman sa alas 5 sa hapon sa pagdawat sa mga aplikante o magparehistro nga mo butar karong atong umabot nga eleksyon Oktubre 28, 2013. Ano ito kino sa mahuman ni pagparehistro sa mga bagong butante nato, pre? Sumala sa resolusyon nga atong nadawat matapos kini karong Hulyo 31 adlaw kana nga Miyerkules. So pila lang ka adlaw? Murag pulo lang adlaw no? Kining ingon ni pagparehistro, mahimo ba ba ini nga ang usa ka rehistradong butante mo transfer pagparehistro sa usa ka barangay? Gikan sa laing barangay mo pa rehistro sa laing barangay tungod kay gusto siya nga adto mo butar dito niya tapos doon na siya sa kapdangan o mga butang niya nang maong nasutan nga barangay nga buot niyang parehistruhan. Transfer CB. Sigon sa ato ang batakang balaod sa Kumilik, dapat mo-establish siya og 6 months nga residency to be considered as voter. So kung pananglitan nakabotar siya sa niaging eleksyon Mayo 13, so nya ato ang barangay election is October 28, dili siya makamit sa unom ka bulan nga residency tungod kay 5 pa man lang ka bulan gikan sa Mayo. So ang resulta dili gyud siya maka-transfer tungod kay dili man siya maka-establish sa 6 months nga residency. Ang buti pasabot sa pulong residency mao kadtong katapusan niyang pagbutar. Sa usa ka dapit diin gikinahanglan gyud nga mubutar una siya ni anang lugar mga unya mo puyo siya sulod sa unom ka bulan para ma-establishar nga siya resident anang lugar. Gawas lang og diha na gyud siya nagpuyo nya wa lang siya makaparehistro. Dili siya maka-classify nga doon na siya residence.
Sa pagbutar niya sa Mayo, ebidensya naman guna nga residente pa siya ng lugara. Gawas lang kung wala sa kabutar, so pwede na to siya matransfer. Pero kung nakabutar siya sa atong Mayo 13, so katong sa iyang pagbutar, ebidensya to nga residente gyapon siya ng lugar, so dili pa siya pwede mabalhin sa pikas nga lugar kay nakabutar pa man siya sa iyang gikanan nga lugar. Klaro kay na, no? So, ini bang kamubo sa panahon Mr. Ray Dimisa ang atong election officer sa Aurora, up to July 31 man lamang ang registration. Bot ba pasabot nga wala na extension na na? O hantod ba ta sa 12 midnight sa 31? Ang sumala sa resolusyon nga atong nadawat is until 5 PM pagita, pero ang atong opisina mga tag konsiderasyon gamay tungod sa kalagyo pud sa mga atong mga magparehistro, pwede po ta mo extend ug gihapon. So makita na to Brad Mel nga medyo pulo ra kadlaw. Pulo no? ra gyud Pulo kadlaw. kadlaw. Ang rehistro di abang diri sa poblasyon. Oh, sa ato yung opisina sa Comelec, wala ta gihimo nga satellite registration tungod kay usa ra man gud ang ato ang computer. So dili man ato pwede nga mag-establish ta og laing satellite nga computer kay ang muana sa opisina dili na to ma-accommodate. Kung sa inyong pagpaagis, pagpariso sa mga barangay, inyo nag-cluster para dili sila magbuot o basta lang nga bisag kinsa nila maabuti na mga rehistro. Sa sigon sa niaging ugnayan ato tong gihangyo ang mga barangay officials, barangay kapitan sa laing barangay nga mga dapat mo submit sila sa ilang propose nga number of registrants or number of pila ka buok ang angayan lang magparehistro. Una pa ta mo establish og barangay schedule para ato silang ma-arrange kung tagpila ka buok atong ma-accommodate sa kadlaw. So pagkangalan nga wala man sila ni submit, naray mga unom or 5 ka barangay nga ni submit silang proposed registrants na pugos taog. Ang katong mga ni submit ato tong gipang schedule, pero ang katong wala naka-submit ato na lang yung silang gisagol-sagol, so magkaagad lang kita og kanus sila muna sa atong opisina. Kini ba na will disseminated ba ni sa kada barangay nga ang pagpangrehistro kulto bragyod ni gitakda nga panahon? Gawas ka ato kining gipahibalo kini sa atong nasyonal nga telebisyon ug sa mga radyo diri sa atong lungsod sa Aurora ato nang gipahibalo sa mga barangay pagkapitan pinaagi sa katong ugnayan nila nga kada bulan. Meeting sa mga kapitan. Meeting sa mga kapitan nga tama na gid sa 31. Gawas kung moingon na pud ang Manila nga dunay extension, pero mintras nga wala pay order sa Manila nga dunay extension, magpabilin gyud nga hangtod sa 31 na tatapos. Kini bang registration Mr. Dimisa may namasayran sa atong mga aplikante nga magparehistro katong mga kabataan na iski 15 to 17 years old, di ba? O sa mga hamtong sa mga regular 18 above, no, ang pangidaron. Kung sa may mga requirement ini pananglitan sa iski, kung sa may requirement nga ilan dadon dia sa Comelec. Ang sigon sa ato ang resolution gihapon nga magdala sila sa ilahang mga valid IDs. Ang sa SK, ang atong makuha nila is ang ilang mga birth certificate, ilang baptismal, school records. O uban pang mga valid IDs nga nagpamatuod nga mao gid na ang ilahang adlaw nga tawan ug mao na ilahang edad. Para mo-qualify sila sa para SK nga registration, SK nga voter. Kini sa regular pod. Sa regular, sa sumala sa nandan nga mga requirements, mao kana ang mga valid IDs, mga passport, mga SSS IDs, PhilHealth, mga police clearance, birth certificate o kana mga baptismal certificate o any valid IDs. So, brother, Tingali mo na ni panahon nga imong sang paimulsan nga imong madapit ang tanan nga mga kwalipikado na bang magparehistro o yun ini gitakda nga panahon. Sa imong na ni panahon. imong panahon ni sa pag-awhag sa mga tao. At among kini ang Comelec, opisina sa Comelec sa Aurora, nag-awhag nga sa tanang butante sa atong lungsod sa Aurora nga kung mahimo magparehistro sila sa labing sayo para maglikay ta sa magdasok na puhon sa adlaw sa mga hapit na mahuman kay ato orabang sa deadline. hapit na sa deadline kay ato orabang sakit sa ato ang mga Ito tao ang nga parehistro dito sa na deadline. mga sa deadline na magparehistro unya mga suko na dayon kay hina daw. Actually, kung magpasayo-sayo lang untata
wala gina nag-awag ang atong opisina sa Comelec sa Aurora nga ug mahimo karon pa lang daan magparehistro ta og sayo-sayo para kung unsay mga problema maato pang solusyonan dayon para maka-rehistro ang tanan. Okay, salamat kayo Mr. Ray Dimisa ang atong election officer ug di na lang kanamo pugnan karong buntaga Mr. Dimisa kay medyo busy kay ka bisan gani sa imong kaliban sa imong trabaho karon ni apagid ka sa among programa. Daghang kay salamat Mr. Ray Dimisa. Daghang salamat po sa panahon nga auhag kita o makapahibalo kita sa ato ang mga butante o katong mga umaabot nga mga butante pohon sa atong barangay elections. Doon may mga panahon nga amo kang imbita kung labi na doon ay mga informasyon diya sa imong buhatan nagikinahanglan kay masayran sa itong mga tawan. Available ba dyan mong ka? Mr. Dimisa. Basta dili lang taing mga busy gud kayo. Pwede tagana May ta ng panahon. Daghang salamat. Okay, sir. Salamat kayo. O, gatong oras karon magigsunan alas 6:11 na sa buntag padayon ta sa atong tulumanon ang sandigan sa Kamaturan ug Baruganan o gatog yung nabati kaganina di palandugay si Mr. Ray Dimisa atong election officer sa lungsod sa Aurora nga nag-auhag lagi sa padayong matawag nato nga continuing registration para sa atong maabot nga election sa atong mga kabataan og labi na katong nag-edad og 15 kadto 17 anyos maingon man sa regular nga mga buot magparehistro sa atong Comelec katong nag-edad usab og 18 anyos pataas. So salamat kayo Mr. Ray Dimisa og padayon ta Bradmel sa atong isgutanan sa atong programa karon. Og sa pikas nga bahin Bradmel nagpadayon gihapon karon ang atong matawag nato nga synchronized massive clean up for the entire municipality, no, dili lamang dinhi sa poblasyon lakip no sab ang atong mga kabaranggayan sa 44 kabarangay pinagi sa atong mga barangay opisyalis sa pagpahigayon sa ilang massive clean up drive para kalikayan kining balatian ligi sa dinggi nga diin kung maghisgot ganit tag dinggi na agyod ang mga lamok na itong liging gitawag nga Aedes aegypti nga mo'y magdala unya anang mga bakterya ganing virus nga dadon ining mga lamok ug makapaak sa atong mga kabataan labi na itong mga kabataan nga kulang kay resistensya nga mo'y mataptan ini Bradmel diin kalipay nato nga pinaagi sa paningkamo sa atong batanong mayor si Attorney Boen Doroteo Rosauro Cabao atong Mr. Mayor diin nagpagawa siya nining Executive Order number 1 series of 2013 di atong nakalabay nga mga semana aron ipaigayon ang matag Miyerkules ang synchronized massive clean up for the entire municipality. Kining unang executive order sa atong batanong mayor, executive order number 1 series of 2013 nakaani kini og daghang mga pagday sa gikan sa atong mga lungsuranon. Gani matud nila usa kini ka maayong sanglitanan kay ang ato nagyong mga alagad sa lungsod mo'y nagpakita og kakugi aron sa pagpanglimpyo sa atong karan sa atong lungsod ug kini nakahatag sapo kadasig sa atong mga lumulupyo nga sila na mismo gayod manglimpyo mukuyog sa paglimpyo sa atong mismo sa ilang tugkaran. Doon na gali mga komento sa uba nga maayo kuno nga dili lang dini sa poblasyon sa Aurora imuon ang mga pagpanglimpyo iapil sab kuno ang atong mga kabaranggayan. Mo nang tingali naka hatag nga itong komento wala tingali siya may bao nga kini dili lang dinhi sa poblasyon kundi naglangkob kining maong Executive Order number 1 series of 2013 sa tanang kabaranggayan ning atong lungsod. Synchronized ni, di ba? Oo, paghulma ni atong gitawag Bradmel, paghulma ni atong gitawag og barangay brigade. Oo, mao ning ni Asya nga kung nakita nato ni nga ang mga kawani sa atong kagamahanan ning lokal, atong lungsod lokal nang limpyo diya sa atong mga kadalanan, diya sa atong mga public places. Kini usab gihimo ni sa nagkalain-laing barangay sa atong lungsod, pinasiugdahan usab sa ilang mga barangay officials dito. No mo ni ang sa tibok lungsod sa Aurora, doon nagyoy pagpanglimpyo sumala
sa ordin no nga gihimo Oras. sa atong batan-ong mayor matag Miyerkules. Oo. Sa adlaw matag Miyerkules hapon oras Alas 3 alas ngadto sa 3 ngadto sa alas 5 sa hapon. 5 sa hapon. Mao ni ang kini imo makita nga sa una ang paagi din kay mao mo ang usa nga nahimo ning maong ordin Bradyo tungod lagi ining gikahadlok ang sakit sa dinggi dala sa namok. No, dinhi sa ato sa Oh, Aurora, sa tulo sa Brad Mel, Aurora. 23 ka kaso. Sa una, Dinggi. mahinumduman nga ang atong estratehiya sa pakig-away ni ining maong sakit o ni ining dinggi mao katong pagpaaso. Di ba? Padayon gyapon Oo, karon. kana aray mga hapon na kay mamutoy gihimo sa atong mayor sa Health, una, oo. no? Pinaagi sa atong Rural Health Unit. Rural Health Unit. O nini sa ang approach ang estratehiya po ini mo nga ang tanan lagi mga tao, no? Magtinabangay. Para niini magtinabangay kay nakita ni nga pinaagi sa lihok sa pagtinabangay sa tanan dili lang sa mga opisyales sa lungsod, dili lang kay sa mga empleyado sa lungsod, kundi ang tanan gyud. Kay kini kun makatag man ni kadasig sa tanan na kun nang limpyo ang mga kawani sa tunungsod diha mismo sa ilang tukaran, abation po ni sila ka iko o kaulaw na, di ba? Oo, nga sila gilimpyuhan sila dito sa pita. Sa ilang tukaran Oo. mo ning nga nakatag kini maayo sa litanan o sa giingon ko na Bradyo nakaani kini mga Mga pagdaig. pagdaig Oo. sa atong katawhan dinhi sa lungsod sa Aurora. Og salamat kayo Brad Mel, no? Salamat kayo sa atong mga kawani sa kagamanan nga gikan sa atong mayor's office, sa atong gikan sa mga kawani gikan sa Sangguniang Bayan, sa budget o uban pang mga empleyado sama sa RHU, mayngon man sa Office of Agriculture, sa Office of the Assessor, mayngon man sa local civil registrar o sa Treasury o sa Market Office, mayngon man sa accounting o sa Office of Municipal Engineer in PDC o sa DSWD o sa mayngon man sa kawani usab sa prosesor nga diin aduna sila yung mga lugar nga na-assign sa maong lugar aron pagahimuon ang kiniliging gitawag nga massive clean up for the entire municipality diin sa matag adlawng Miyerkules for the whole year ni siya Brad Mel. For the whole year ni siya, dili lamang pipila lang ng mga Miyerkules, kundi for the whole year round na ni siya, kada Miyerkules, alas 3 sa hapon, ngadto sa alas 5 sa hapon. Base sa gipagawas nga Executive Order number 1 series of 2013 nga di na makawani sa kagamanang lokal, particular din sa itong munisipyo, ang manguna sa mga lugar nga gi-assign sa pagpanglimpyo. O gamay man sa atong barangay katong imo na isgutan Brad Mel nga ang mga barangay kinahanglan usab sila nga mo participate ini kay do na may sa ugnayan ng daan gipahibalo na daan ni Mayor Toto Cabahog nga maghulmag yun og barangay brigade aron pakigpatukan kining maong balatian nga gitawag dengue fever, dengue hemorrhagic fever, gumikan anang nalaging lamok lagi nga gikahadlukan kaayo nga kini gitawag og Aedes aegypti og kini ato ning ipadayon matag adlaw nga Miyerkules alas 3 hapon hantod sa alas 5 sa hapon. Maula itong panginaot Bradyo nga kining batasan sa pagpanglimpyo mahimo ning kabahin sa kinaiya sa katawhang Auroranon. Kay sa ingon ni ini kung mahimo na ning kinaiya sa matag banay sa atong kabarangayan, so ang pagpanglimpyo matag karon ug unya mao gayud kini ang pinakamaayong hinagiban batok ni ining gikahadlukan nga sakit. O gawas usab ni ana ang batasan sa pagpanglimpyo mao kana ang kinaiya diin ang tao dugay o dili kanang dili ba risgo sa bisan unsa mga sakit kay kining sakit gud kagaw ni di ba nya kining kagaw anha ra ni magdula-dula sa mga butang pugaw pero di gina siya mo dula sa mga dapit diin malinis limpyo di ba so wala gyoy risgo sa bisan unsang sakit
labi na sa atong kabataan. Kung mahimo na to kining batasan kung kinaiya ang makanunayang pagpanlimpyo diha sa atong panimalay, diha sa atong pagkaran sa atong panimalay. Mawitay nung dala, Brad Mel, ang atong unang ginang sa atong lungsod si Dr. Mary Celine Asor Cabahog, ang ato at the same time nga mao say atong municipal health officer, uban sa iyang mga ginsakupan ang kanunay nagapadayon sa pagpaaso. So, pagpaaso sa ilahang gigamit karon ang pagpaaso sa mga lugar sa establishmento din tuwa dito ang posibleng kaitlugan sa mga lamok o padayon usab ang ilang mga kawani at mga sanitary inspector uban pa mga kawani sa rural health unit sa pagduaw sa mga lugar, pagsiksik ang mga lugar kasi ang nahitala nga kaso 23 ka kaso sa dinggi, upat ang namatay, upat ang nakabsan sa kinabuhi sa maning maong balatian o sakit sa aning dinggi hemorrhagic fever, brother. Nagkini sa akong pang lantaw bro, ang lungsod sa Aurora, swerte kaayo ba nga nakabatud kita og usa ka first lady diin batid no sa panglawas sa tao. Kay by profession usa man siya ka doktor. No nang ang iyang concern gyud panglawas sa katawan mo ning nga pinaagi niini maalagaan ba no ang panglawas sa atong mga katawan labi na gyud sa atong mga kabataan. Muni nga dako kay ta mga paghinaot dako tong paglaom nga ang katawhang Aurora noon ang atong kabataan niini mutubo nga imsog tungod sa makanunayong nga pag-amuma sa atong first lady kay mao magini ang iyang primary concern ang panglawas ang kahimsog sa panglawas sa katawhan dinhi sa lungsod sa Aurora. Muna kayo nga sultita nga nakabatot ang first lady and at the same time mao pa ang head sa atong rural health unit no? Municipal health officer. Municipal health officer kay siya mahimo gayud nga kaabag mahitungod ining programa sa panglawas atong katawan. So mao lang ini pinagi sa tulumanon na Brad Mel ang sandigan sa kamatuoran ug baruganan nga pag-awhag sa atong mga kaigsunan labi na sa mga Auroranhon nga magtinabangay ta kay ug wa tay unity, wa tay kay usahan sa pagsumpo nining mong balatian, magkadaghan ang among kaso. Pinaagi sa atong kahiusahan sa pagsanong sa awhag sa atong Batanong Mayor Toto Cabahog nga aning gitawag nga massive clean up drive for the entire municipality. Masumpo na nato ni ang mga lugar nga diin tuwa nangitlog ang mga lamok. Akong balikon nga kinirabang lamok ang iyang karakteristik ini Brad Mel, ini gitawag og Aedes aegypti. Anha gyud siya mangitlog anang mga clear water. Kay lahi man sad tong lamok nga mangitlog ngadto sa mga lubog nga tubig. Pero ang kinaiya de ining Aedes aegypti ang anha ina siya mangitlog sa mga clear water. Sama pananglit og aduna kay mga tanom nga kining gitawag sa tanom bitaw Brad nga murag pinya nga diha mapundo ang tubig. Ulan. Ha? Ulan na manggaling ulan og bisbisan diha mapundo og dili ani mo mabantayan o batan-aw na pila ka adlaw ana makakita ka diha daghang mga waya-waya. Pipila ka adlaw mahimo ng lamok. Paingon man sad sa atong mga basiyo sa lata, mga kining botilya, masudlan gani nagtubig unya makita mo nay itluganan sa mga lamok diha na sad magdaghan ang atong lamok diha sa atong panimalay mismo. Yung sabi no? Pagkana labi na sa atong mga balay karon nga daghang kayo mga tanaman, mga bulak, di na anang murag medyo ang dahon, mga pinya bitaw kanang sa nga mga sangit ang mga tubig din na mapundo. Sa sulbad na to nga mo makanay kinahanglan itluganan sa mga namok na nagdagdinggi. So ginang lang yun ang iyabo gina nimo o kwaon yun ang nimong tubig Kada adlaw. Kada adlaw. Iapil na sa
kada adlaw. Hasta ng flower base o flower base nga na-stagnan nabitay mga mapundo ang tubig kana mo ni paborito kayo sa mga lamok nga kaitlugan nila o makita nimo sa pipila ka mga oras, pipila ka mga adlaw, mahimo ng waya-waya hangtod nga mahimong lamok kana Brad. Atong oras karon mga gisunan, alas 6:25 na sa buntag, padayon mo sa pagpaminaw sa Sandigan sa Kabaturan ug Baruganan. Sa pikas kabayan Brad Mel, og kagahapon atong gitambungan ang usa ka forum diin kita mo gipadad-an og memorandum ni Attorney Boying Dolotio Cabahog, ang atong pinanggang municipal mayor sa pagtambong ligi nining forum upod staple sufficiency program diin ato kining gitambungan kagahapon adlong Biyernes diha nga gipahigayon sa Guillermo Hotel. Ubay-ubay gyud ang mga information officer sa matag ahensyas kagamanan o mayon man sa atong mga kauban sa media nga mitambong press and media broadcast ang mitambong usab aron sa pagpaminaw ni atong gitawag forum on food staple sufficiency program og mahinungdanon kayo kini nga maong forum aron masayod ta sa nilugdanan sa maong programa kabahin ligi sa atong mga pagkaon diin ang atong agriculture mo'y inkargado ni Ana Brad Mel. Ito na bro, importante kaya na kaysa ako galing na sayran bro nga kita pod nga mga Pilipino murag hili kay ta ining kung sa daghan bang mga usik sa pagkaon labi na ini mga bata. Di ba? Nahilabihan kadakan usik nga ang usik kali ini sama kadakan sa ilang gikaon. Kanya matod pa sa atong nasayran ni ini nga pagtuon ini budi nga ang matag Pilipino daw muusik og duha lang ka tablespoon no nga kutsarita nga kanon matag kaon. Daghan na siya unya gikwenta nila budi nga hibali og timbangon nimo timbang ni og 9 gramos sa uncooked rice, which is equivalent to 1.7 million kilos a year. Sa moabot na diay 1.7 kilos a year sa tibuok ni katawang Pilipino na mag-usik ka na pag nabay mumho nga sa ilang panahon sa pagkaon. Unya sumala pa sa pagtuon ini nga mukabat kinikon ibaligya ni ang nausik lang na pagkaon diya sa atong lamisa mabog kini ngadto sa size ngadto sa city bilyones matag tuig sa nakakadako na diyan ang uli. Mao lagi na Brad Mel, apil na ba na sa programa sa atong presidente Noynoy Aquino may tungkol sa atong sa itang suna sa kitawag og State of the Nation address nga gabahin ligi sa 2013 National Year of Rice, no? Sapat na bigas kaya ng Pinas. Gani do na pa plano sa gibutyag ni Noynoy Aquino, President Noynoy Aquino nga mahimo na ta nga mag-export og mga bugas, no? So ato ni kalipay sa maong kalihukan sa atong agriculture. Gani di sa atong sulungsod sa Aurora daning kamot usab ang atong pinanggang Municipal Mayor Attorney Boying Dolotio Cabahog na mapadayon ang programa sa atong agriculture rebel diin nasugdan na sa iyahang amahan ug iya kanang ipadayon mahinungdanon kana rebel nang naka-appeal na sa para sa 2014 nga budget. Amo ni ang gipag-ingon sa atong bagong mayor, no? Ni Mayor Tudok Cabahog kini local poverty reduction project, di ba? Amo ni ang sa may tungod sa livelihood. Amo ni gyud ang iyang usa sa mga gikuha nga programa karon nga ma-implementar gyud niya para sa 2014. Para sa 2014. Para sa corn production, no? Kini nagtumbok sa 42 sa barangay o ang total project cost ni is 300,000. O niya ang atong county park ini is 45,000, di ba? O niya ang rice production 14 ka barangay. Ang makuha na kay 14 ka barangay atong dunay pasakan nato, no? O niya ang total project cost ni is 300,000, doon na po'y counterpart na itong 45,000.
ang atong high value crops production 43 ka barangay ni. Unya dunay 200,000, unya nga atong counterpart ini 30,000 pesos. Bino Brad Mel, disinyas na gyud ang atong technician Brad Mel, ato nang ipadayon tungod sa kapiki sa atong panahon. Nindot kay na Brad Mel nga programa sa atong bagong mayor Attorney Boyne Doroteo Cabahog o atong municipal mayor, kabahin lang nining programa kabahin sa agriculture nga din kahanay na daan sa local poverty reduction action plan para sa 2014. Sa imong panakop na lang Brad Mel? Sa tunanan, mingon nalaman ko nga kini ang inyong higala, Wigsoon, Mel Torres. Mingon kanyo daghang salamat sa inyong pagpaminaw hangtod sa sunod Sabado ning maong takna ning maong istasyon. May mutak. Katungod sa katawhan mapanalipdan ligong baruganan gikinahanglan padayon uswag Aurora o kining ubos ninyong higala sa kanginan Joe Mendoza mingon ninyo daghang salamat ug maayong buntag kanaton tanan.